karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Alice? Alice? Diara ko sa kusina, Justin. Alice? Alice, hindi na ni mahimo eh. Kinahanglan sulti na tas tinuod ni Miss Mara nga magtiayon ta. Unsa? Pero nga naman. Di na ko gustong mamakak. Unsa? Love, daghan na kayong mga pangutana si Miss Mara nako. Nga pulos bakak nga akong gitubag. Unsa man mga pangutana ha? Nangutana siya kung ulitaw bagyog ko. Kinsa katapusan akong uyab. Pulos mga personal ang iyang mga pangutana nako. Unya, unsa may imong gitubag? Una maka ko. Ako gikan nga ulitaw ko. Nga gibuwagan ko sa katapusan akong uyab. Misulti ka ba niya kung kinsa ang katapusan nimong uyab? Natural, wa akong sulti. Oy, kay wa mo ko ikasulti. Ug di sabihin mo nga, ikaw nga akong itugan nga akong ex. Naglisod na gid ko sa iyang mga pangutana. Busa may tingali nga, ipahibaw na nato sa kalibutan ang atong tinuod nga relasyon. Ayaw, Justin. Alice, Dili pa mahimo nga ato ipahibaw nila ang atong relasyon. pero Alice, di nalagi ko ganahang mamakak. Gamay na lang nga panahon, Justin. Kinahanglang manukad una ta. Gusto kong magnegosyo ta. Unsa? Ayaw ka balaka. Magpatukod kong tindahan din he. Unya, kung andam na tang muundang sa trabaho, nanatay ka paingnan. Pero, asa man tagpuhunan na? Mangita kog ako mahuwaman. Justin, sakay-sakay lang gud una na si Miss Mara. Makalagot mo kong babayan agad. Spoiled kayo? Bugtong anak maguna siya. Unya, dito pa yun sa gawas nagdako. Lagi, lahi ragi kayo sa batasan. Pero, abi ni mo no, tanang gustong buhaton, tanan naa sa iyang una nang isulti, gusto niya buhaton. Lisod kayo. Sige na, pag-ilis una dito. Aw, unsa man, sakto magkakaskatog. Kaligo na lang. Aron, anhin na lang ta mamahaw. Ay, Pero, muuna lang ko ni mo sa dakong bahay, ha? sige. Unya, sigurado nga way makakita ni mo gikan din sa bahay kasabot. Ay, magini akong kalagutan da. Namura nung kong kawatan in. Gusto na good. Ayun na lang ko kalagot. Ay. Mawa ang imo kagwapo, ana. Ay, Sige na, kaliko na. Ibutan na lang ako sa lamisa ang imong pamahaw, ha? kanos aman ta magkadungan og kaon. Hapit na lagi. Ayaw ka pala ka. Sige na, kaliko na dito. Mura mahinuon kag kabit na ako ini. Maulang una ibutang si mga huna nga imo kong kabit. Hilong di oy. Ko na diri ko. Uy! Ay! Ningaw ko mo. Justin, ang saba. Huwag tayo ligo. Magduga ta kaliko dali. Uy! Romero! Romero! Ay, Miss Mara! Ay, Kwan! Nangita kang Justin? Para mabalik? Si Alice, nana. Wa, pasad. Naglamba na ba to yung uo gabi, igot? Kung maabot na si Justin, na siya nga nangita ko niya ha. Doon na may lakaw. Yes, Miss. Ay, hapit ko ganina da. Skang! Sus, igatag sinina ining Miss Mara, eh. Hapit mo makita ang iyang igot-igot sa kamubo siyang shorts. Murad ba yung siyang hapit na maghubo siyang porma, eh. Sus! Pastilan ba yan, ha? Maka-impyernong porma! Payon tagbuapas dayon si Justin. Ate! Ate Alice. Romero, unsa man? Nangita na nako si Miss Mara? Ote. Pero si Justin yun ang iyang ipangita. Kay ingon si Ma'am Mara, nga doon na po sila lakaw.
Mura man siya dili makalakaw eh kung dili kauban si Abay Justin. Aha? Naunsa naman na si Miss Mara eh. Nagsigil nga naglaag. Mapil sa laag si Justin na nagod. Aw, swerte si Justin kaya makaadto mo sa kailaing lugar. Pero ate, dili man tingali maayo nga magsige na uban-uban si Justin kang Miss Mara no. Ha? Oh, kaya nga naman day Romero. Nganon dili man maayo. Kuan, minyo magud si Abay. Uy, hinaya ka ng tingog ni mo. Pasin makabati si Miss Mara. Aw, ote. Dili man ay may mo no nga makapati siya no. Romero, dili pa ko ready nga mawagtangan og trabaho. Pero te, dili ba tagali na sa kon maminyo mo te? Dili lagi ganahan si Ma'am Carla ug may relasyon ang iyang mga katabang. O gawas pa. Dili pa ko andam nga moangkon kang Carlin nga minyon ako. Ha? Wadyo kasabot ni mo te. Nganong mahadlok man ka nga mahibaw si Carlin nga minyo na ka? Basta dili pa panahon. Unya ka nun sa mga panahon te. Dili mo ko na mayo te nga magtago-tago o dibuhang to sa hangtod. Te, naglibog na ko. Dili isa ka gusto nga may bawa si Justin bahay ni Carlin. Basta. Dili lang una ta maghisgot ni Carlin ug sa akong kaminyoon. May lain kong plano. Unsa man na? Magtukod kog tindahan, Romero. Gamay nga tindahan ba? Nga kung magkinaon sa ang among trabaho ni Justin din, aw, na ako'y kadaganan. Aw, ikaw ko te. Basta ko, support ako nimo. O na sige, magluto na ko sa kusina. Sige te. Has kang nakasabot mo ko yung ati Alice. Ay, dagkang ekskrito. Alice? Gamay lang ang luto ha. Kay dili mo man ni Odtos Justin din Oo, Miss Mara. Tuod ay Alice. May pangutan ako. Unsa man na, Miss Mara? Nakaila ka ba sa ex ni Justin? Ngano mo na makagnakurat? Kuan, Miss Mara, wa ko makaila sa uyab anang Justin o gawas pa, personal na niyang kinabuhi. Dili ko ganahan nga manghilabot. Mao ba? Maayo hinuon. Unsay maayo, Miss Mara? Maayo hinuon nga dili kay labtanon. Sige. Tuod. Kung maabot ay si Justin, ipatuktok ko sa kong kwarto ha. Unsa man to iyang pangutana? Personal naman to. Husto si Romero siyang obserbasyon ni Miss Mara. Hapit na lang siya maghubo siyang gisulob. Kita ng pusod. Unya, mubo pa gyud kayong shorts. Mike, ni anak ka, Justin. Ay, Tuktukas iyang kwarto si Miss Mara kay nagmata na siya. ha? Unya? Unsay unya, lakaw na tuktukan na. Kay doon ako nung mo'y lakaw. Dali ato kay basig sa puto na sapto. Sige. I love you. Amaw gini panaha, uy. Hi. Maayo kay ni anak ka. Pag-ready na sa itong lakaw. Mulakaw na sa da, Miss Mara? Motor ta sa probinsya. Ha? Muadto na sa tag-probinsya? Yes. Sa among probinsya. Ha? Gusto ko maligo sa waterfalls. So, pagdana lang og ubay-ubay nga ilisan ha. Ingon man pang kaligo. Pero, Miss, Unsi pero? May lain kang trabaho? wa man. Sige. Magkuha ko gilisan sa bahay. Okay, sige. Ayaw pagdugay ha. Mga 10 tamang larga. Alice? Unsa naman? Unsa man ka, mura magkagnahasol. Bita niyo eh.
Mubakasyon sa ilang probinsya si Miss Mara. Unya, dadun ko. Oh, natural nga dadun ka kay driver man kaniya. Pero di man ko ganahan. Unsa? Ganun dili magkaganahan, Justin? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!